Mayong buntag mga higala, ako si Akiana Rainbow P. Brigondo, a grade 2 Mahasay learner under teacher Carlo Jennifer Raagas Taperi. Karong adlaw na atay paggahimuon na artwork. Exciting, right? Yeah! Ang paghimo og banig gamit ang dahon sa saging. Mauni ang mga gamitunon sa paghimo og banig gamit ang dahon sa saging. Una, magkuha ta og dahon sa saging nga pareha kadakua sa akong papel. Kadua, gisi-gision nako ang dahon subay sa iyang linya. Piluna ko ang unang bahin sa dahon o isuksok kini nga salang-salang hangtod nga mahurot ang gisi nga dahon. Usan sa paagi pilua ang tumoy sa dahon para masirado kini og dili mabungkag. My finished product. Base sa akong produksyon, dali ra ko nahuman og abilidad sa pagtrabaho na kabuhat ko sa akong kaugalingon og tan-awon ang kalidad sa trabaho hanay kaayo.